Bay, naa kutsilyo ya, bay? Wa ra mo kibaw, bay. Nanguhit ra ko kapayas diri, bay. Pangutana lang yang anak nga diha. Sige, bay. Ayo! Ingko! Ayo! Ingko! Wa siguro tao da. Ayo! Ayo! Ilan ito? Oh! Siya to! May tao da. Siya to, Brad. Naa say kutsilyo, Brad? Oh, naa. Balik ko'y tuyo lagi. Sige. Tawagon sa ako ah. Ah, sige, Brad. Sige, sige. Oo. Lo! Ay, nangita ni mo, lo. Kuwasa sa kay murag ay tuyo ni mo. Binsama na ako. Taw-taw ko na, balason ako. Walaw na, pelikula na dire. Brad! Laos na diri, Brad! Laos diri! Sige, salamat kayo. Lo! Tara, lo! Isuot na siya, lo! Gawas na, lo! Binsama na ako. Alah, lah, sige. Lahad na niyo, no. Laos, Brad! Wa na itong Bangko! bangko. Sige, lo! Sige na, walaw sana na nga rin. Lingko na, no. Lo! Oh! Diri ang bangko, lo! Ah, sige, yata ka bangko. Lingkod, Brad! Laos, Brad! Apo, Lo! ano itong suga? Katong gas. Ah, sige, lo! Lo, dara, lo! Ah, sige, sibuk ka na kamay, no. Sibuk ka na kamay. Ano, kamay. Sa ba't tuyo ni mo, Hondo? Di mabuka na kay ba nga maayo kung mananagaan. Way sipyat, kaysa ko sa. Napantog ka sa mong barangay kunoy. Kumay kuno kay ka manag-an. Butong ari ko. Pero matag-anan nimo akong problema. May kapayo na ko sa imong pulso, ha? At tunay ka po nimong pulso. Kini, gitawag niya. Kamao jud kong mananagaan, gikan sa kasing-kasing. Ginagawa mo! Klaro kayo mong ipatag-an uno manok. Manok yan. Tag-anan gyud da. Akong taganon. Kung asa siya na puyo ron ang manok mo. Ginagawa mo! Kung naiking na hawla, hawla na yung niwang hat. Ginagawa mo! Hataw. Ang imong manok uno. Ang kolor puwa. Oh no! Humanag tari na unong. Pero nakabuno. Anak pagkadiyot ha. Kaduha ni nakabuno. Di man manok igtatari noy. Manok man nga bantris. Inihaw. Gibutang na kog langisa. Nuwa ra magkalit. Mo bodo, inihaw. Wa man ka magsolte. Nagkaibaw na bitaw ka nga. Kamao jud kong manamban. Imo jud kong gipakauwawan. Pauli dito no, tingali puputan ka ni sugkod. Ano mao manag-an? Di man lagi. Minot pa kayo tag-anan. Yo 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 pagkadiha. Tingali unyag bahinay ka tingala banyo tingali sangkot. Kapila naman ko na sipyat aning tag-tag-an. Upay wan ako'y malungag din hingawa. Oh no! Isa kay kabulabo ka niya akong asing-antay. Ay! Akong apo! Apo! Nagikuha yun akong anting-anting. Kubalik na pud ko ani pangitag anting-anting. Wa na jud ko'y malungag. Ano yan na lang ko? Akong ibuhat. Para untas kaayuhan. Kasabyak kay ko sa panamban. Ingko! Ingko! Ay! Ingko! May niya ka? Huh! Magsapo po yaw! Lingkod doon na! Murag, di ko yawan man ka! Lingkod doon na! Apo! Apo! May naon na rin! Ang naon na rin! Kikutasan, tagay ko! Oh! Lo! Watong baso! Watong baso! Hala, lo! Wala na ko sa kubro, lo! Natutuan tubig sa uwan! Ako'y bahala! Di Ah, sige, lo. Di na Oh. makadaot! Tara, lo! Tara, lo! Ariyo na. Tara, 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 tara! Ah, sige, sige! Gawin ko na, bro! Ginagawa mo! Kung nagali ka, bro! Tara! Ay, nandun ko! Sige, inom mo na! Tara pa ni pito-pito, lo! Ayaw ka ba lang ko, bro? Kaya mananambal ko. Imla lang na, imla na. Mananambal ko. Kabala ka. Pin! Di sarapin! Di kutsilyo! Di armasin! Ayaw na do! Okay na. Okay na ito. Lagsik na ko. Salamat kay Brad! Oh! Brad, salamat, Brad! Ito! Lo! Lo! Kami na ka ng yawang takuko. Lo! Lo! Kasi problemahan tawhana. Dere lo, dere lo. Isa to kang anak. Anak ko ni kuan ko. Ni ingko ni. Ito na ka na yawang nagpuyo na ng barangay hall. Oh. Anak diha. Sige, kay kani ato kung nagagiagi may dito. Murag wa pa mong matao. Kailan na ina di mo unda. 35. Sos, kani ato. O pag di mo matao unda. Kanayawang balay ni Papa ni mo ingko na eh. Agianan ka na sa kabaw unda. Ano ni mga agianan? Magluktumin na ato anayawang kahoy. Sige, paano makakaon? Yun na ba nakarelax na ka? Okay na ingko. Epektibo kay imong tubig nga gipainom ingko. Okay na. O sige, unsa may tuyo mo? Naalagi ko ingko kay ang akong motor nawagtang. Karon pagit nahitabo ingko, mao bitaw nagdagandagan ko diri nimo ingko kay nahibaw ko daghan na kay kag na natag-anan nga wa gyud palpak. Kay nakadungog gyud ko ng istorya nga 3008 na imong ginatag-anan. Ala, sige ba, ako bahala na. Ang binaimong tuong nga kamot. Ayaw ka bala ka ang imong motor mauli na na. Mauli na. Simple na kayo motor. Dagan ang motor na uli na ko. Mga 113 ka motor. Kapay motor nga kanang gitawag yawang Kawasaki. Di ka ni adto nga taga Minglanilla dili nako. Pero dako kay gibayad. Nakita na yun, napapas kantidad motor. Ingko. Okay, ay kabala ka gamit ni mo motor. Oh, gamit kina na ko motor ingko. Ay kabala, ay kabala ka. Ako'y bahala. Patay ang imong motor na dagandagan man eh. Ipatungo doon na imong kamot aning takubo. Ingko, ingko. Matay ko ang nagyo Santander. Di na yan yung abtan. Ultang to. O pultang to ingko. Eh bago pa gito na kong pinalit. Sinaw pa kayong tangke ato ingko. Ay kabala ka. Mauli na imong motor. Akong oras yun ah. Sige ingko. Kuniti una ni sa imong wala nga kamot. Apo! Ay matugas! Lo, dira lo. Are, ipaliw kong tunon. Oh, dira na lo. Mao ni siya isumpa sa mga kawatan. Maayo ron ingko. Tuon man nga imong motor nga nagdagandagan. Mauli ra. How? How can I tell her about you? How deep is your love? Imong motor. Matay, lisod yun. Lisod yun. Nahalin! Nahalin! Di pa bura-bura pag yun. Nahalin yun. Di man to pang drag race ingko. Motor man to sa tubig. Tubig! Matay! Ikapila na ni Palpak na ko! Basig! Murag ikaw upat na ni! May pwede ka ni humanon! Mupauli na lang ka! Kaya basig magkahinayak na ginunta ko! Uli dito! Uli! Mo magsulti ang yawan mga. One up ni kay klaro ingko. Di na di ka kamao nag-ani ko. Kakalas-kalas na mga ko oras! Walang bala ni kalatiya! Maon sa nami! Wala ka! Napurot na ni Palpak! Hindi na sakit na niya akong tiyan! Wait ka! Ay!